Good morning mga idol. May simbahan. Okay. Magpahin namin sa aming church. Kung daw stick mga idol, kay bigil kayo ni alsa-alsa. Ang hirap digalaw. Muning ang hirap digalaw idol karang ako rin itakil rin sa akong kuwan. Ako rin itakil rin sa akong dughan. Ini mga idol. Okay. Mga idol, iwanin din niya sa among paggabuhat ng mga lawa. Sa among pag-makina. Ikman. Ron ito ginambong naman sa ito ng daghan sanong ko sila sa among panawagan kagahapon. Tabuk ko ito, tabuk. Hello. Makin na sila. Awan mo. Naipahina dire. Di mo pahina? Pahina, simbahan. Alas 8 ang sabot kagahapon. So, ito na naglaro. Bikit ipadungo, silpon. Nana yung mga tao dia? Nana? Oo. Tama ka? Oo. Nana ka yung mga tao ngayon. Namtak may pustiso ngayon. Kaso ngayon, hindi ko ka sa magsuryaw may pustiso. Yung buntag. Wala, nanamig ba na? Subo na sila. Unsa may pahinahan ron? Wa may kabalo, septic man daw nya, wa may kabalo ka sa sugod. Ano si kami ito ba? Ako to nakapay na nako, galsa na ko ni bugat ray kay ni. Kita kay Ginoo ka. Itaw si bugatan na pinay ilaw ni. Awada. Guguba. Mga idol, sukunas bal. Wild na. Guguba na eh. Ay dikos kabalo mo sa. Hindi bala lang po. Kay na. Asa ka napita magbangag? Ito kili daw mo, dudo ba? Kilira daw. Kili sa kuwan, para dito. Dinhian ni babaw? So bagbal bagi na siminto. Dako kay na ba kay basulangon. Pero mga tulong ka doon pa kwadrado na. Kuno sa kadlaw mga laki. Mga 5 ra na, 5 ra na. Agam Cinco? pa. Dudo man, may kuwan diha.
Lagi mag-agad tao hadap kita patakan tag bangag niya di mao. No, dami sa siminto. Sayang. Oo. Kaya si Mito Uno na po do. Asa? Kabulitan. Oh. Diyan na kaluto na siya. Ay, simintohon. Kay dito mo siminto, mabog ayo lokat ya po na. Mahaw pa mo rin ang mga tawang ko ba? Mag-expire gid ang siminto gahapon ba sa pinisingan? Nagdepende sa kakuan. Anong imong Timpla? timpla daw. Expire oy kay Nasa highway, magpapag na siya. Kabayan, oh, kuha gyapon. Oh. Mo nila nasulod. Lalo ba yung ice cream daw niya isa katubo? Hindi lang din ba kung ganang taon na ice cream ba? Eh, mga diabetes ko. Akong plano unta gahapon kung naipahina maglamaw ko butong wa mo makasaka magod. Butong? Oo, sa hadlong saka eh. Saka ko ta. Di man kay Lamaw ta? ato man lamawon. Oh, sige. Butang atong gatas ta ba? Tana, sige ta. Tato ta. Dito sa sapay na siya. Ta. Akasaban ta. Unya na ato. Asa man? Dili ba ta kasama kayo human ato ka buso Dili kay na ta. mo kalakaw niya, Dadala to sila nagbabangan sa kaban. Gid nang bili daw. Kay ako may bala. Kaya lamaw na dito. Sige, lamaw ni sa una. Butil kinawa na eh. Butil ito rin. Sige, lamaw. Tapos babaw na. Lamaw ang tuwan ka. Ito bitod. Kinananay yun. Grabe, mali mo ba? Katong- Puro sa Bisaya man ako ng ihaw. Grabe kin. Grabe din buhat ito sa kinaasag-asag birthday to ah. Kan mo to sa unan, uso mo to sa unang harana. Bayan na magagawa na sila. Nabaday pilion ni Painawa ba? May pili ni. Wag pili na eh. Kisa man ko sa kinan. Bot naman di lagi ako. Tutiguang ako yung tutiguang ano. So ako nga sakyan na bakit? Haya-haya kaya na. Palit-palit yung mga Kapuyar. Kanayin na na. Ina ni, blator kay ni. Shopee man ni, nakalimot ako ani. Ha? Nakalimot ako ani. Kung dili ko anapin, sa gatos o na. Nana ko yung ano. Nana ko yung ani. Kaya oh. Stand ba? Kani, ani. Bay, bali-bali ra man ako. Katong sa selfie stick na ako katong sa tripod, ako ay balin-balin. Oh. Ay. Ay, morning. Hindi pa masero ni mo. Ama ka sa biyay sa una. Juan, Manila Davao. Ha? Manila Davao. Amo layo am pud eh. Kung kami mo ay kung asawa ron. Kurba ako ka. Grabe. David asawa. Tinatugina ba? Kung payo niya eh. Imo tong bata to isa. Tulong na sila. Ama ron. Ito ang ba? Ayun na sila sumpahan. Kung sa plido, Tanginan. Sir. tanginan. Dili na mo pamilyo na sila. Oh, direct. Dito na sila. Yun. Pahina na. Okay. Way na kay balog asa mi magbangag ba? Hindi, nakaw po daw. Pupunta ka rin bangag-bangag, jadi mao na mabalbal sa minto, sayang, kapiso pa ta. Lagmit ane ang sugod rin pa na mga bandang alas 2. Hapon? Oh. Naunsa mi suyahan no, sayo kay ta dre. Mga mandaan niya, mga pag-ice cream niya, kuhan. Mau dah ice cream ayah punya. Oh. Ano yan na? Paras ginigal. Basta pa'y nalagay ka, abit ang kunat mga bot. Ay, kaya double na, double. Pa'y na may sugo na. Pa'y na may sugo. Ulat sa mi Wilson sa kan. Ulat sa Wilson sa mo uban nga mga kauban kay wala kay balo kung asa dapita mo magbangag. Tapos lang sila ugahan. Ugahan dito. Hindi pwede ka magpatakataw. Pwede ka magpatakataw kan. Bangag sa area, puro simentado ang kalibot.
Sabi sa mga to. Ay, sa ako na rin. Bukas nga wala pa mi magsugod mga idol. Doon sa basket balang ba. Kanang sagot sa puno as bulak, oy. Dai. Nani di sini sa babaw ka? Aw dito. Pangita kay sini dito sa babaw ka. Bukan? Ay, si ano rin katubag ani si Sir. Yan, dito mo. Yan, dato na ko na. Ano yung mga para? Nana, tayo lang dodo deh. Ayo magpa kapuyo na mo bangag ron. Bigyan po ka na kaya kami. Grabe, paabot may sawa maabot na. Ako, kapoy kong kargang saging oy. Ano yung lagi? Kami kapot kami pinulan oy. Ang sakabaw. Tak, tuloy sa mi kadito dito. Ay, vlogger o. Oh. Ano, di ba magkaon mo na guys, maya magkaroon? Ako man pastor daw. Ano siya? Kanang igango na daw kayo. Matatagan. Kakupuro ka na sa igawin. Mau, sa kala. Okay, mga idol. Nah, si Dodo mga idol maghulat. Siya may nahibalo kung asa mi dapit magbangag ani. Sulod. Ya gitu. Bilang dong dayon. Unsa may pamagi na butang taklob. Oh, boleh kan ya? Boleh. Setengah lagi. Ala. Boleh sedikit bah. Angkat ya? Oh. Unsa lugar kada ko do? Kater sander, sa kuadrado, kater sander. 5 kwadrado. Kuadrado. Ah, 5 kwadrado. 5 kwadrado nga mong bangagan karon. Ang kalalom, 5 katindog. mga city. Oh, Balikin yung generator. city or size, pa itaguro na 5 por 5. Dili tampo ring side dito ra. Parang kanino kuha na ni siya, kundim na eh. Di ata. Oh, dira lang padulong na yun. Kani wala na ni siya. Oh, wala na. Okay, tapadurong ko. Ay, awasanan na dahil sa labako. Street ra na ana. Oh. Awasanan sa labako. Bisi dia. Para di man. Bali si do. Ay, oh. Isa may tibagli sila eh. Bang. Uling. Bagdes, uling. Oh, mabalog bagdes, bagdos. Pabalisan mo mga Motor ko na. Ito sa farmer's so, store ba? para mga hibaluan Babao. dito. Nay babao. Ako straight ako. Dili masakit sa likod sa babao ko. Gawas man siya. Tingko na ba daw? Lagi nagkini ako daw gan. Lain gali ko. Pagyan ko na yun. Wala kay mitrasan nila. Lang. May kuha ako yan tas. Mahilig dyan. Motor. Oh, das 5 por 5. Nigawas na siya. Meron. Yan yan. Por 5 mga idol. Pwede na mga Ruway gamit. pwede mga size lang kataas. Bigat. Mga kalalom. Mahina ba? Apti kayo mo trabaho, ruway gamit. Kembara din din na. Magkibara din.
Ay, magdaog ka na eh. Tala. Bugas di ako. Ilakaw mo siya. Ay, nilakaw na eh. Tagpo mo yan. Alam ko, pag-rila mo to. Ano siya gatod? Tutong ibib. Silis na imong ligid ba? Oo, kita na bago. Kita nagbago. Dunlop na dire. Luwa na ko. Sa duro. Ah, duro. Mahal ba gyapon? Sinti ka po. Adire. Walang giling yan. Mahal gyapon ang kuan. Ayaw lang mo tayo kami. Walang giling ko sa kanan. Sa may kadako 100 ne? 110. 110? Oh, 110. Oh. Abang 10. Dito na eh. Ang dukog bagay. Ikaw mo isa. Sabot ka duro gitu. Lapot lagi ah. Watasin na po. Mo ba? Naam ko'y bulkan duro na dito nga ligid ron ako sanggi Mo ah. pundo. Kuan? Iso. Oh, sutso. Gi pundo sa nako kay magamit po ng kuan dunlop nako. Oh. Sayom kay puli. Okay ka nang bulkan duro gi mabot ha lagi pangayos kung umaga na gihatar ra pod. Wa ba bukan duro ko bugat turgaan tayo. Mo ba? Bulkan duro. Hmm. Kudali ra mahilis sa highway no. Dali na. Ba, bisa nang dunlop basta ina ning semento. Kung agi may laki basta semento nang ning naning mga ligid. Highway. Hmm. Mabita nang mag-trail uban nga ikarga gid nila kay Karga, no? pit hurot gid ligid. Ha, wa kanti oh. Ah, okay. Di. Bias ko na gala siya. Mo ba? Nagdabon yung tubig sa tamper. Naghanap lamok. Na mo na diha. Lo? Na, nausap rin naghanap ko rin. Namuhi kayo mong lamok yan. Buwara na hanap chlorine. Ha? Buwara na chlorine. Doon, pagpasak chlorine ito doon. Dati naghanap lamok sa lutaw ay. Kamilyon lamok. Kaya o. Mo din ha. Kado wedding. Oh, delikado kayo na eh. Anong lamok mo idol? Agoy. Lagi na dagang mga idol, no? Oh, grabe, waya-waya mga idol. Yung itlog sa mga anak sa auto ni. Mga kuyabog pa sa lamok. Ito no? Kuyos dinggi ba? Kuyos sa dinggi mga idol. Ini itong tubig nga napundo ni kuyag lamok. Ayan ang dito na yun. Kuyag yung dinggi. Oh, pala. Ano tangki mo? Magamit na skumpisan ba? Nasa hangin ba? Grabe na lang ako. Muto na na. Aros ba talaga? Problema na to. Problema na to ani karon sa kadaghan na to. Wala ba giti gamit? Diyan nga, ubahan pala. Wa mag kay balo patagong sa pahinahan maka prepare og tatagong sa dadon. Nahulog. Kani dili mukbang ade. Ato na dito. Ang gira si pastor kay magpahilar amora. Mao gani. General cleaning. Oh, wala may giingon nga magbangag. Ingon gapon. Kung niingon nga magbangag, makadala kita himad. Bangag man dito eh. Ay, kato na mga uban, mag-general clinic ang mga baji. Mga aking bangag na. Wa man gi-announce gapon magbangag. Oh, wala bitaw gyud mga meetingan. Oh, ha? Meeting lagi pero wala gi-announce gapon. Ano na? Oh. Sana na. Oh. Sana nang bangag. Kay og ni gipay balo paghapon nga Baka. magdala tag Oh, ano? Muna no. Kailan man ang ingani? Tubig dili dili mapala. Kailan ingani kayo 25 nito? Ko
Walong gila, dili lang gini sa floringan. Oo. Do. Kung sa may plano ni daw, kailan ang kilid. So dili floringan kay para mahunog ng tubig. Ha? Dili floringan na ilalom ba para mahunog. Oh. Pero takloban. Oh. Ayan na. Ang mga latest na pulo. Ikaw na gusto sa ni kuya. Ano itong baro na? Baro na kita. Hindi maano ba. May linya. Yung walang alangan ito. Katingan sa na-split. Dancing ko dahil yung mga kuhan. Wala na mga kasuhay ko sa Pilipinas. May nakukita na makan. Minto. Ako sa akin. Diya. Ako pa na ko isang dito mga parahosan. Kadi mo man. Naman sa dero. Ba't ito na yung bagong ko na kuya? Di ba, pamalitan, mapisa, tanan. Oo. Pero naalagi kwarta, daghang kibaligyan ni karon. Oh, di ka na magwapo kayo. Oh, magwapo ina ni gid, iksar gid. Kaya ito 100 Oh, nara ni Davao. Asa Davao? Atong mapisa ako sa una? Oh, pero na yung mga kapamalitan sila mga inani. Dayon ila dayon ni Hindi lang mo dagat. kuan dayon nila. Pagkupuhan lang mayo. Lagyo kay mag-order man eh. Namas dapat. Gina-trail man nila. Nara masab. Gapon, ikarga gapon. Pick up ba? Hagikan. Hindi Rio. Davao. Oh, Davao tugikan. Paano dito ba? Oh, Davao tugikan. Naman buhatan sa Davao. Na, oh, depende naman sa imong order. O ikaw ba mismo mo kuha o sila ba mo deliver? Mana tawagan nimo sila. Mga gwapo kay lagi. Gwapo kay. Nakakuan. Baligya ni bantay-bantayan nga si G nga Garcia. Bantay ka na. Naming pang-sit up niya. Gilisada niya USB4. Wala lagi. Oh, gwapo kayo. Kala si RF. Lahat mo na. Ah, bago naman na. Ini yung pastor niya. Latest pa na si RF, latest. Kilex. Kana mga bago kayo. Mas kalasan mo ko sa CRF kaysa ni. Kala sa CRF. Kalas kay Suwina. Ano CRF na ko? Ato ko mga san. Sintos ba? Dito ra gyud. Kala sa CRF. Kaya ni sila to fra. Balik na. Pila mo dito ni kuya isa ka litroan mo. Wala kay ko kukuha pastor kay wala mo buhi kuan ang sigara ko build ako. Giguli daghan mong kayo. Mga kanila di ba? Hindi kaya taas ko. Pag racing, ito yung mga... Kato ya kay kon Pang-trail to, dite. Nice to meet kuya. Oh. Okay na trail, okay na dito pang trail kay gaan kay matumba ba? Sabi na balinggit sila. ikaw. Wala man siguro. Wa may nagkuhan dito ka sa budget. Sa pagkakabuhay na kayo. Pre, kuha sa budget yung sudan eh. 3,000. Buton kayo no? Si ano, kung ano mo kuha na, hindi mo kuha niya. Yes, na ako kay sabah. Bung kuha sa ito. Nanimik ka bibo mga so kung kuan abot ni no panahon sa Ano ba? pahina. Ulira yan lang. Malingaw dito na sa uba. Kaya nara lang yung po. Ako mo. What dudu man? Bubang okay? Purag tambay no. Ini, dali ratani mo man magpahinga. May nagkakaita. Kagaya mo na yan. Ikaw pagkakuman na sige yung marusya. Ayaw tutok dan ngilo. Ayaw tutok dan. Baik po dia. Pandai niya, pandai ni. 5 kwadrado isa-isa. Hire niya, hire ni. Para. Iwi. Na. Na, iwi. Ya. Dali. Oh, meron. Ay, diyan. Hindi na yung pangaran ni Lilipita. Ay, kapisot ba ninyo? Ano sa episode? Nakatulog ka na. Dungan ba tato tatili? Ben.
Dito. Balik. Ada pa siya. Ya makakutob na. Oh. Sangko na. Kato puti ka balis. Bal. Oh. 5 na. Oh. Dali na yan ang puno. Ha? Ang puno. Dili kay. Tubig lang Dali. nawas. Sorry, ano daw? Ah, Dili wala daw. dito. Tara, tuntunado. Hujat ko to. Tapos, balagpas din. Ako niya ro para. Kita kayo, lungakan na mong dagat. Ay, ako pala biglong ako eh. Ano yung problema ko ron? Ayaw kayo bukas. Bayan ka eletre. Pero wala Dado niya. naman. Dado, dora mi. Kaya dadong ako. Sigalo pa may mga banal. Daw pa yung mga iman pa. Bukas na yung padala. Ayaw. Ah, bunga ko to. Gamay naman. Gamay mo naman. Mura may kipot dito. Mauloy. Kaya na ko an. Gamay ra ko gaga ko Kaya nga man yung mga Di ba man guni? Ikas na magkating mga ito. Lakas rin.